Gini ko ba? Sus na ni guwang lang ko ba wa uyang sus ikaw eh. Dagan ra bagi ko kwarta oh. Sus ita. Ano saan ka ko makauyab pod oy? Sus. Dagagi ko kwarta wa ko'y kagastuan jud ani nindot tug na babae ba kay maka panghatag ta sa tong grasya. Bay. Sus bay. Bay magagi ka na bay. Di ara gusto na agad naghatod ko sa akong chicks ba. Yan, ginusara man ka diri. Sus kung naapla ko uyab bay di jud ko maginusara. Oh, grabe bay. Ako bay unsa may gamit kong kwarta? Wa ko'y kagastuan. Sus. Bitaw pod bay no pero naginusara ka. Wa kay uyab. Ay, kibaw, baya ka ba na unsa? Oh, gini problema ko bay babae lagi bay. Nibong ko ba? Unsa kay gi tanaw sa mga babae na kuno nga. Ayaw tagi ko pamurumawa niya pero nga nung wa man tay babae. Matsumata na kanal kay Abso. Naginusara lang. Pero Tibuok. ayaw ka bala ka na ako'y bahala. Chicks mo ka. Ay saan man di ay. Pero nang lang na ako kay palipay gamay ba? Lipay. Oo. Ay, Jesus, bisag ka na lang ba? Ako'y bahala. Ako'y bahala, chicks, dadaan tiga diri. Sure ka? Lagi ako pa. Di bay. Ihatag ko. Pisi ba kanitanan dahil ganito semua ani. Bisag. Ihatag ko nin mutan na pakipasa ko babae. Dili. Kaganam ka kay babae. Ako pa, basta ako. Ako na gani mo yung kay na ako'y chicks dihatag ni mo. Naagyo na, pero ang binadaan. Ano ba? Sus, Tessa. Oh, kana okay na ni, daog na ni. Kanilang sa. Nya asa ko paabotin mo. Diri lang gapon. Sige, sige. Karon na yun, dalante ka niya. Anda, pag anda ba namlag mga sinyas-sinyas ba? Sabay. Sinyas? Sinyas ka? Ano mo ganun siya ba? Kini ako, expert kay ko ng mga chicks ba? Ba, biya. Kinahalag bilang, sinyas ka nang mo, kidat ka nang, kling, ano ba? Sinyas sa siya. Kidat. Oh, kidat ba? Sabutan na babae, murag nakalay ka ba? Nya kada dahil, kana pumuana ka ba? Oh, sinyas na siya. Atay. Sa iyo na sinyas sa Oh, bay. o gani niya. Teresa ka. Sige, Ako'y sige. bala ka nang, ayaw na pagulbungol niya. Amigo good ta, pero sukat-sukat karon po kabantay nimo gyud nga. Puro ni problema chicks nga wa mang taong kamoingon ako sa unay. Ha, Teresa Salamat ka. kayo, bay. Salamat. Unya na pasalamat og naana ba kadang makahinga pa gyud nimo ba? Kanang ang hubon na tulmi kanang usat ko katong dit nimo bay murag awas yung sapa na yun ba. Ya salamat kayo na niya. Kanina sa, ari sa ko. Sigurado jud bay. Sigurado ako pa. Ay sige bay. Sige, bay. Taging-ting 3,000. Dadaan ko siya. Kisa yung bayhan na murag bago man sa kupanan ko. Kanina na siguro akong birahon dito. Murag, wampuila yung tao kay. Mas layuan na mutuwak po. Buntod makuha ko sa akong chicks dito. Kanina lang siguro. Hi, miss. Ay, gani. Taga dire ka, miss. Murag karon pa maguko kakita ni mo. Nakoy ka istorya ni. Ay, ano lang kaning apo ko rin dagang kay kwarta ba? Kita kanyo nilibo na siya. Nya down payment lang nimo. Basta muuban ka nako. Imuha na ni siya. May napan na nakoy ginansya ba? 2,000 ako niya imuha nang 1K lang. Igo ra ka mo. Istorya atong akong amigo ba kay naluoy mo akong tawhan na gud kay wagi chicks bisag usan na lang naniguang na lang to. Basig dito siya kaingon pero ana na to may bawan uban ra man ka. Ha? Okay. Kanang nindot bayaan na dahil. Way, lisod ba? Ito na ta. Doon naman din sa unahan. Inagtuwak ni mo. Lugsong, saka mo na. Sa pa itong lugayan. Bay. Bay labi. Kunya, Ay sabi. Dari ko bay. Ay bay ayo jud ka mo pili bay. Sabot ba? Coca-Cola ba di ba? Basta ako gay mo kilate sa usa ka babae. Salig na lang gud. Ay, Nya, bay. Ay sige dagang istorya da. Hawa sa dia bagay. Ako'y bahala ni diskarte ba? kaning sure ka kanang di na gyud ka makinahanglan sa Ay sus na unsa. Mana? Hawa na. Sige, ikaw Kani bahala ni. Nay bahala sa. Ay sige. Papa. Hi Miss Beautiful. Sus kanang okay ra nimo nga kitang duha magkuyog ron ba? Bahala ko to. Paano mga kita ng mga alingag-ngag ba?
Susugot eh siya. Ayaw, di ba? Nya, okay na ta. Okay na ta. Nya, asa-asa na ta. Amang.